Nindot lang coffee shop tayo. Order tayo. Halo. Sir. Yapon. Okay ka, sir? Okay gini ka okay ra ka? Okay lang, sir. Tamaan naman siya. Oh, okay. Sir, sir. Ano yung coffee dito, sir? Nay, naggon! Coffee shop ko niyo. Lago to lang. Okay ka, sir. Nakabatak pa ka, sir? Okay. Nasa di ko, sir. Natural. Ano ba? Sir, sir. Ako sa'yo, may ika-recommend mo dito, sir. Ang coffee. Kanatanan ko nga lami. Ito mo ba, yung lasa mo yung mga kuwan niya, sige mo, pangutaran. Tribunal mo nila, lagot mo na eh. Sir, kalma lang, sir. Okay lang. Pagdali nyo, gaya nga sa nanin niya eh. Ito, dahil lang kumorder ito eh. Minot eh. Sa'yo mo nga eh. Kana ba? Kana akong ganahan, sir. Dali sir, kapahoy yan sa nanin niya eh. Sir. Kuhan, sir. Lapay ko nilo. Amerikano lang, sir. Amerikano Amerikano yung mga? Oo, usa lang, sir, ha? Amerikano ka, nakapinoy yung ugnaw, higason ko pala. Amerikano mo hat? Sa kita na, sir, eh. Amerikano hat, batubag! Hat, sir. Itusok ko nilo. Hat, sir. Sige. Hat. Lami, liga na yung upahan, sir, no? Lami na yung upahan, sir. Lami, himagutan. I-display pa na dyan kung may lami. Lami kayo, sir. Pwede mo upahan ka, sir. Makalma ka, sir, ba? Huh? Kalma ka diyo, sir, ba, no? Yan, sir. Pagka itong pa, sir. Lami kayo. Oo ba? Freshly baked. Balita tagkuhan sana, sir. Usahan na, sir. Usab duha, Labard! Magbuot mo ka na ako! Ayaw ba ginawa Labard? Pinagibawa mo ko na Labard. Ay, igagkaon mo na. Nakuangan ka, order. Buka, magkapoy-kapoy. Ay, kalma. Lamba ko nyo. Kuhan, sir. Duha. Ay, sir, kaya mapalit ko sana, sir. Ilabay ko si mong naong. Duha. Wala eh. Buha ka ito, Bigas. Baala ka, dadoon ko ni. Duha ko na mo. Duha na lang, sir. Pwede na ka may blood, sir. Dali na ba? Ano ba, sir? Pagbilang sa niya. Ano may CR dito, sir? Ha? CR ba? Asa? Okay. Dalawa plaza? Ay, nakabang na kita. Ay, sir. Mana ko kalipang, sir. Yun, namalas ka ito? Namlash, uy! Unsa pa day? Good! Wala pang order na? Tara. Ay mo hot Amerikano, akong gi-ice kay init di panahon. Ito mo, di mo kibaw mo kulkuhan. Tumangapi kayo mo, basta bugnaw pa na init mo, di kayo mag... Yapo ko yun. Ay. Ha? Ayun na, sir. Ayun na, tabi. Ako lang ba na, no? Yes, true dia. Lahat boss na nang paano. Suyop siguro na ba? Salamat, sir, ha? Straw. Ibunal ko. Basta ayos kinig ka na yung straw mo. Okay na ka, sir? Ha? Okay na ka? Okay na kayo. Okay na? Salamat, ha? Kambuang, ha? Iso kay kakwaong ko na yun. Sir, tanong ko, sir. Sir, thank you. What's up? Thank you. Wala ka din. Notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfuckers say your prayers. Hail Mary, full of grace.